Karon. Niya naman gitahaan ning ato ang baryo hall kay magapile tag kandidase. Og sa minubo pa na nga terminolohiya si Ose. Kay kana inyong kapitan, sugad anay ang termino. Wagi nabuhat aning ato ang barangay, walay pulos. So kana ato na nang ilisan siya kay wagi pulos ng kapitana kay sige laman ug kuan ang pangurakot na itong barangay. Dapat magmatgon ta na ato na nang ilisan siya. Ilisan karon dayon. Oh, pwede pod. Ay ka. Nana de ka? Lingkod na. Ha? Ako mo lingkod na mikap. So karong adlaw mo filing of candidacy. Kabalo me, gabalik-balik. So kamong tanan na dire, kamo mo file? Dili obvious. Ikaw bobong ba? Sobraan na gyud kapag maayo. Sobraan pa ganihara kami ginulat mo ani dugay kay gani mo. So kamo gyud tanan mo file? Oh sige. Sige padol mo ani talay mo, fill up ninyo ng form. Isa no kapitano, dili man unta imo ang obligasyon ng inana. Kumilik man unta anak mo magapapilap ana. Gaingon ako ng kumilik nga dili sila makaare kay tungod aning ulan. So munang ako mo substitute aning ilang trabaho. Di mi musugot ana dili wala na mamao kapitan. No usa man kanang nakugihan magkakaayo. Inaman gaingon ang taga kumilik na ako nga ako'y mo sab nila. Basta dili mi musugot ana. Ano mamang katuman man ka bobong? Basta dili mi musugot ana, dili man na mao. Ay bahala ka diha magatuman ka basta pag Dili tawagan ako na sila. Hello. Hello pulis. Oh, na may number sa Comelec? Oh, ipalihog ko send. Karon dayon kay nakoy tuyo. Emergency ne. Oh, sige. Pagkadaot kay kwinta ning bayutan eh. Ay nara, hinsin na. Ilab gini ng pamaumao. Halo, yung tubag naman mo. Halo, Comelec. Kamu ne? Halo? Halo? Halo, Comelec? Sus, Ginoo ko na sa pamunong wala mo mga bata sa panubab kung mo intawang gitubag na bininyo ng telepono. Unsa may ato? Kana, magatarong kay. Oy, hello Comelec, unsa man ninyo ang kuanhaani nang tinuod ang kanay among kapitan magipakuha ninyo anang amo ang si Jose? Wala kaanha lagi ng taga Comelec kay tungod gaulan. Ay nang bisag magaulan na kay inyong trabaho na naman mo sakinan diha. Ani-aning among kuan diri kay di mo saligan among kapitan. Di wa bini mamao. Wala lagi ang kapitan mo gipasab kay tungod lagi kay gaulan lagi. Di mi musugot ana. Kikinahanglan kamo gid mo ani. Bala ka mga basa mo. Halo? Kaulay batasan. Halo? Pagkagahi kay ulo nimo. Mama nagahi man akong ulo. Nagkamo may mga balingagan kay dili mo mga ani diri nang kinahanglan magimong muani unta dire. Halo? Ay sano dili mga maningog. Kamatay wag batasan. Halo? Halo, Comelec? Comelec, halo? Halo? Ginoo ko. Wala mga batasan gid. Halo? Naranasin mo sige halo-halo na unsa man yung taong ka? Isa no imo ade. Pagkawalit mo angod din pulisa din akong gitawa. Mamay imo man ang inong pagkabugo kumilik man ta akong gikaya. Sumala ka nga nung nanawag ka. O palungo na. Nanawag na to na kay wa magusalig nimo kay kuragot man kayo. Giingnan man kanako nga kana laging Comelec dili makaare pagkagahig gik ulo nimo. Na magutan na sila sa kiran makaani magunan ta sila dadong nahaya. Ano sa manaw kita ray barangay nga munisipyo ning atuang kuang nga daghan man. Dili ka na inyo ang pangimintahan ng inyo. Adi wa ko salig kay nimo. Sus Ginoo kong kapitan na. Bahala po ka diha. Sige na. Sige, fill upin ninyo ne. Paliw ko pa doon. Ay taysa, binagsa tuod. Tawagon na muna ko. Sige, Mer, Mer. Dadang bangko. Sige to, ito ang pangalan ni mo, Mer? Elmeripana, Kap. Meripana. Sabi talaga na ni mo? Pagkakapitan lagi, Kap. Isa no, si pagkakapitan. May pagkakapitan lagi, Kap. Mudalagang pagkakapitan karong nga eleksyon? O, karong kung malabot ko. Ay, tinamay mo, Mer! Ay naman, mama magabot mo kakap na nga na. Kan, mo kandidato biya ko. Ay naman ka, mudalagan kapitan, mudalagan po ka? No?
Unsa man ang gituboy po ko sa kong pamilya. Ay di na mahimo. Mer, mudalagan ko kapitan, mudalagan po ka magkontrata na. Hinaman ka, wala di ba po na mapugos kap kay election di po na. Mao lagi, pero nakabalo man ka mudalagan pagkakapitan. Hindi di ba po na mapugos kap kung kandidato ko. Ay di po na pwede po mahimo po. Di po ko po sugot ana, magkontrata na ka, Mer. Wala si kapitan, kalahain po ni magbatasan kapitan Ay Roy. di na yung laig batasan. Kabalo ba yung daan nga mudalagan ko pagkakapitan? Kamo may laig batasan na nita buwa kay nakabalo mo unta mo daan. Naman kinahanglan di po na akong dalagan. Dili lagi pwede ka mudalagan sa pagkakuan, pagkakapitan. Di ko mutugot lagi ana. Nang unsa may dalaganan ako ni kapitan? Aw nahala. Kay nawong po ka pala hubog. Sige, paol naman ka na kung tanod ug mudaog ko. Balis kapitan tanong yun. Ay natanod. Oy, lain padulungan po na mong nawong. Bisa po naman Dili tagkonsihan. tanod. Tanod. Sige na lakaw. Ba. Ay, kapitan din na. Sunod ka. Sige, David, sunod. Oh. Si tinuod pangalan mo, David? Dead na no Valdemar Cup. Bignan. So, idalaga na nimo. Siyempre, Kapitan Cup. Ay, sa no. Nangaon sa man, no? Maman Cup. Mama, kapitan na nimo dalaga na. Ay, siyempre, sugo sa kasing ganahan ko mo alagad sa katawan na to diri Cup. Ay, sa ano, gatripping mo. Kabalo man mo dalaga kong kapitan. Ganon ta kapitan man yung dalaganan. Ako rang gisulayan Cup ba? Kaya para makabalo ko sa experience ng Kapitan Tahani. Agoy ko, gayon kay na makapitan. Dagan kay responsibilidad mo nang ay nagpatugat-tugat. Dili ka pwede lagi may mo kapitan. Di ko matugot ko na. Ay di, putya, pag ganahan dyan ko mo dalaga ng Kapitan ng Barangay Cup. Dili lagi. Di pa ko mo sugot. Di pa ka pwede, David. May mong kapitan. Teka, sa amday ko pwede mo dalagan Cup. Inig mamatay na ko. Abali po na Ay, Kapitan. nasitingog. Basta kay. O gusto gyud ka mo dalaga na hala. Ato lamang kagkuan. Barangay councilor. Kana ra. Councilor? Kana ra. Ay, nasigtuman. Bali. Sige. Oh, sige. Ato sa puko. I-lista biya ko na. Oh, budol na patron. Sige, sa. Oh, kay murag lain ninyo mga tumunghaan eh. O sige no, yong, alin no. Sa may mong dalaganan. Congressman Cup. Sa kung Christmas sa gisak-an kagkabuhay, naon sa may taong ka barangay election eh, dili na nasyonal. Gobernador. Dautan niya mo kwenta, pasagan lamang ka barangay election eh. Ang pilihan niyo mo, barangay councilor ba ka? Barangay councilor o barangay councilor? Asa man ka ana? Barangay Captain Laman Cup. Kamu ba? O sa may trip ninyo, nga naman yung barangay captain man gina inyong pilihan. Pugson pug kapug may akong gusto. Akong gusto po, dili ka pwede mo dalagang pagkakapitan. Mauna, period. Mura mo, dili na ako tinagaan og bulat o ginamos. Nya karon mo kontra mo na ako. Nan sumala akong daganan na ni Cup. Tanod, kauban kang Elmer. Tanod. Unsa na? Tanod na ay kabala ka. Basta simurang ko, kuan. Chief Tanod. Kan na mo akong gadaan. Cup kanang tas-tas lang ko. Naka na. Okay na Cup? Oh. So karon, wanay mo pa yung tagay. Huya niya ako, anong gikalimtan? BHW ka, kahilti ka. Uy, naman siya ka pabuot-buot, hoy! Uy, naunsa po ka kapitan pabuot-buot, man ka mo dalagan ko! Mao gani, dalagan ka, buntag udto hapon, kay hilti kay ka. Masa agad lamang ka. Uy, unsa man din ang trabaho ng BSW? Ito ginohing dalagan ka, waka kabalo ko sa BHW. Alangan pag baboy health worker. Natural kay ikaw may gabutan ng BSW. Pwede man tagumudagan kumuat man kung magkapitan. Barangay health worker ng akong tumong. Anong dili ko? Wala ko mo angay bi nimo. Mudalagan ko. Ako kang atbangan. Tay sa anong hilig man yung kagmuat bang po nako. Pero naturuan ako mo angay ani mong pamaagi. Kurakot kay kagahutong-hutong laman ka. Ikaw ba, sobra na gyud kayo ka bobong. Kanang imong baba, lami kit kahion ang na. Suka pa kita nang una gyud, kontra gyud kayo ka. Sige, aron dili magkamakuan ma. Dili lagi, di ka pwede mo dalagan. Di na mahimo kapitan. Dili lagi pwede. Wala akong ko kapitan. Di ko sa na, bahala ka din ha. Basta kay mauna to, kato na. May gabi eh. Ayong gabi eh. Naamang ko'y nakasumbong na ako nga na ako no'y nahitabong patapok ining barangay hall. Oh, mama dito. Ang nakaapan pag yun, kaya wala man ako manangid nga mo gamit aring barangay hall. Nga gatumo-tumo pagig ona ng mga suga. So may naaral nga kapitan man ko. Ay kapitan, day kang kapitan po ko. Amo ba? Kapitan ko day ka? Oh, lahi po'y ako, asa man ka nga barangay nahikapita. O sa pagkatinood lang na ako naasayan sa barangay Uyamo. Barangay Uyamot. Mamang nahitabo maging abot mo aning barangay bagsa ng panagtapok ninya. Barangay Bagsa ba na Unang kapitan. Oh, dako kayong litiring oh, barangay bagsa, kapag kaulaw, gilaman mo gamit-gamit ano yung barangay hall. Muna kapitan pasagad man gulaman kay patawag kaning kapitan niya. Hinakot pati mo, pahuwa mo mahugtungan ng siwa mo mahagtungan ng 5-5, gidirect ninyo ng Blanca ugon. Muna kapitan. Ikaw kapitan hani. Ka? Ako'y kapitan ining barangay bagsa. Pasensya kayo kay isa mo gunang na. Wala man muna. Muna. Ya filing man gud ron og kuan. Mao lagi.
Kung saon man ni nang dili man ni, wa mo kailangan mo mo gamit. Wa mo lang mo may pananghid og abiso na ka. Aya pagpaapti ng atong kon kapitan. Pasensya kay kapitan. Bariyol kamo kapakaulaw mo lalis-lalis ani mapay manghawa laman mo no kay napay magapractice si inig balibol rong taod-taod. Nakon, pasensya kay kapitan, wa magubalo nga. Sige na. Undangin na ninyo yung kalaki ko sa inyong plano ng eleksyon. Bariyol. Samukan yung kay kabobo. Nana na siya mo nang akong atbangan na siya kapitan. Dito 100% sa Nala lakaw naman ang pagkalami inyong panghapakon. O di pang kapitan ko, nakasumbag na ko ninyo. Pasensya. Pagdali, kaya mag-practice, may balibola na yung akong mga sako. Barangay o untaan niya itong kalaki panghulam ang barangay o di pa katabian ka ayo sikag sapaw-sapaw. So ako sala ni Ron. Ikaw mong kapitan ka wala kay buot. Ay, wala akong rin.